baka kanding. Tao na tong baka dre. Pagkaon isa baka gaw ni Piero. O tanom na mo ni gaw. Mga ni tirada diri gaw. Dili na guys akong tawag sa inyo ha, kay daghan namang maingon og sa guys sa social media. Agaw na po tirada na to gaw, kay ang audience ato sa baka kanding Gamindanao mag sa taga Visayas. Oh. Kana diha sa una gaw. Dako kay ning linaw. Di man ta magbuhig buaya. Gawas lang magbuhig tag buaya. Atong kita naman diri tamnan ato ning Napier gaw. Kita ba itong naaging video gaw? Oh. Katong video di sa una gaw. Dako man gining hawan diri. Hawan nga wala na gamit ba? O ni tirada na mo diri gaw. Dili na guys akong tawag ha, kakinaraanan guys. Oh. Ah. Tamna na tog Napier grass gaw. Ang first harvest aning Napier grass 90 days di ay. Onya 3 months na siya gaw no. Pagkahuman sa 3 months gaw, harbison puukon siya gaw. Pagkahuman sa 3 months gaw, mutubo na siya balik gaw. Ano na siya tirada diha. Every 30 days pwede na tamang harvest. Diba? Oh. Ako ning i-compare ning videohan balikan na to ning area kining kuan after 3 months, di ba? Kaingon mo gaw nga pirti nang ayusa sa tubo sa Napier grass diri gaw. Kana diha ipabilin lang ni nato gaw kay supply man sa tubig. Pabilin lang tagamay. Para dili sayang ang atong space. Dito gaw puro na Napier da unahan gaw. Oh, saday ka. Ito gaw, basakan gaw. Oh. Kani dre gaw, tamnan gaw po na itong Napier na gaw. Para sa ekonomiya gaw ba. Baka Kanding YouTube channel. Salamat for watching mga agaw sa Visayas ug Mindanao.